Na ugma pas buntag akong flight. Yo, what's up mga kabantoy, mayong adlaw ka ninyo tanan. For this video kayo ginapod ko ninyo kay mag-vlog na pud ta. Og wala dagang istorya biyahe dayon ta og pagkatataod na abot na dayon ta diha sa may Radisson. Og syempre pag abot diha sa Radisson, automatic maglingkod-lingkod na ta ginagmay diha na si mama og si tata. Og pagtagtaod mga guys, syempre yan tan-taon sa may tikitan kay naa ang bus. Og syempre kana diha nalukat dayon si mama og ticket og pagkatataod disakay na dayon may tata sa bus para dadali ra ang biyahe ba kay nagdali mong gud ta. Og pagkatataod diha, syempre naabot dayon ta diha sa may airport sa may Mactan, Cebu. Og diha padung na sulod og siyempre si selfie ginagmay para chinggon ba gwapo artista ta ba. Og wa man dugay kay plasta na nakuha ang ticket diha kay basig molarga na ta ba. Og pag abot na mo sulod kay dagan pa man kay pasahero wa pang biyahe alingkod-lingkod sa takadiyot diha. Og siyempre si selfie ta ba kay para maingnan nila nga vlogger ta nga sikat bisag upaw ta ba. Og pag human na diha siyempre gitawag naman kay boarding naman ta taw. Niadto tayo ko ila mama og tata kay para makita po sila sa kamera kay kami ba kuyog padung sa Manila. Og diha mga kabantoy siyempre gi-check up diha ang ticket kay gwapa ra ba kay si ma'am diha lingi-lingi ra ba sa kuha kay mangayo siyag number. Pero wala na akong gihatag ako number kay para IG lang kami magcha-chat ba. Og diha mga kabantoy, syempre pasulod na tayo sa airport og selfie nag selfie dayon ko diha makita sa likod si mama og tata diha. Samtang ka video ko diha ba nakatawa ko kay mama si tata kay sa mua probinsya baka ang kaptan. Nakaron silang duwa o tanawa bagay ra man ang kaptan nila god. Og diha dai pagkabita mga kabantoy nakasulod na tayo ta og gwapa gyapon tigbantay diha si mama diha og pakitaan siya ticket kay iyang kamot ba napay kumpay. Og dire tapeta mga kabantoy, syempre nangita tayo sa atong lingkuranan kay para natay katapag ng gwapa ba. Wa man nakita na ko diha akong papa o tanawang ulo sinaw kayo. Og diha taod mga kabantoy, syempre niready na ang airport kag gipawong na suga kay mulupad na mi dito sa Kalawakan sa ilawom sang galaxy. Og diha mga kabantoy nakita tong katibuokan ang dami yung suga. Og pila ka minuto oras milabay mga kabantoy naabot na tayo na diha o nagpayahe sila kuha sila mga maleta. Og taod na syempre nagawas na tayo ta og gwapa kay si ma'am diha nagbantay on tawag-tawag siya kay pasugat daw kuno si driver. Og dire mga kabantoy naabot na si mama og tata nga nagdada silang maleta kay wala nito guway sang baka. Og dire syempre si selfie ta kay as if nga vlogger ta ba. Ya paspas atong tikang diha kay gutom naman kayo gusto na kay tanan ug tata diha nanaog na pod una na pod si mama og sila Ma'am Grace. Og tataod diha mga kabantoy, syempre na biyahe na dayon ta sa atong destinasyon nga to padung sa Urban Dika Hotel. Og wa madama naabot na dayon mi og syempre nagkuha na ta sa mga maleta. Og mao ni ang atong istaran mga kabantoy ang Urban Dika mao ni mga kabantoy. Og padung na dayon ta sulod diha gidala atong mga maleta kauban si mama og tata. Og syempre kay kapoy man ta lingkod-lingkod sa ta ginagmay diha paabot sa atong yawi ba. Og niabot na atong yawi og sakay na ta sa elevator kay escalator, illuminator basta kay naay tortor. Og nigawas na dayon si mama sa tata og ako og syempre mao dayon atong ipakita ang atong kwarto mga guys. Nga grabe kaayo kalimpyo diha og syempre humot kaayo. Og wa magdugay mga guys, syempre atong gipalit-an kung asa tatapit matuog guys mama og sata na plaster sa ilang mga gamit nila sa may cabinet. Og pagkahuman na guys, syempre kapoy naman ta, selfie video din ta, tugtog, good night, love you.